Kumusta higala? Upat ka mga tips ang atong hisgutan. May tungod sa atong kahimtang, diya sa atong pagpuyo, diya sa atong kagaling pamilya, diya sa atong kaigsuonan, diya sa palibot nga atong gipuy-an. Una, kuntinto. Diya sa atong pagkatao, kuntinto ka na ba? Kuntinto ka na ba sa imong pagpuyo? Kung ang usa ka tawo kuntinto na sa iyang kahimtang, sa iyang pagpuyo, malinawon ang iyang hunahuna. Way sagabal sa iyang panghunahuna. Nya kanunay siyang malipayon. Ikaduha, pagka manggiloy-on. Ang tao nga manggiloy-on way gipili bisan si kinsa kadtong tao nga moduol niya, maluoy siya kung unsay panginahanglan niini. Busa kutob sa iyang mahimo, iyan ning ihatag ngadto sa tao nga nanginahanglan. Wala siya nagkinahanglan og opinyon sa uban aron motabang sa uban. Sa iyang kaugalingon mismo, gusto ug willing siyang motabang niadtong mga tao nga angay tabangan. Ang ikaupat, wa magpaabot og baos. Ang mga tawo nga tinabangon, tawo nga kontento, tawo nga manggiloyon, wa magpaabot og balos. Kung kini ang mga tawo nga dili sapayan nga maglisod siya basta makatabang siya sa uban. Wa magpaabot og balos gikan sa uban para sa iyang kaugalingon. Kalipay niya nga makontento, kalipay niya nga maluoy sa ubang tao, kalipay niya tinabangon siya ngadto sa uban ug dili magpaabot og balos. Moy usa ka dalaygon nga buhat nga dili nato kay kabugti og salapi. Mao kini ang tawo nga mahigugmaon sa iyang isig kaingon. Tawo nga dili magsapayan bisan pa sa iyang kakabus basta makatabang sa uban ug makahatag og kalipay sa uban. Mao kini ang kamatuoran.